Amahan nga langit nun, kami nagadayag kanimo tungod sa imong kaayo o gugma. Salamat sa imong paghatag kanamo og igong kahibalo, igong kagawasan sa pagpili tali sa maayo og daotan. Salamat usab sa imong paghatag kanamo og katakus nga musangyaw, ug mupadayag sa mga maayong hunahuna subay sa imong pagtulunan. Karong adlaw, kami mangayo sa imong bendisyon ug panalangin, radio station. Sa iyang tigdumala, mga trabahante, mga tigsibya ug tigpaminaw, nga sa kanunay imo silang ampingan, bantayan ug giyahan, ug dasigon nga muhatag sa ilang kaugalingon alang sa kaayuhan sa imong katilingban. Panalangin sa espesyal nga paagi ang tanan nilang mga tigpaminaw, apilang ilang mga pamilya ug mga minahal sa kinabuhi. Bantayi sila sa tanang kadaot, sakit man, disgrasya o katalagman. Hatagi ug katumanan ang ilang mga maayong pangandoy sa kinabuhi. Panalipdi sila sa mga tentasyon sa yawa ug ilikay sa mga daotang buhat ug hunahuna. Sa ilang pagsangyaw ug pagsibya, hatagi silag kaisog nga musulti ug mubarog sa kamatuoran. Dasiga sila nga mudumili sa pagsibya ug bakak ug mga fake news nga makapahisalaag ug makagubot sa imong katawhan. Among langit nung amahan, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw ang among sinugdanan ug ikaw ang among kapaingnan. Kung wala ikaw, wala kami diha ug wala kami mahimo. Dili unta kami malimot ni ini. Aron nga ang tanan namong buhaton, amo gyung ipasubay sa imong maayong kabubuton. Kining tanan among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga imong anak, uban sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Salamat kayo, Bishop. Sidlak sa adlaw, sa sayo sa kabong tago. Masutong ta at tataw, manikalibutan. Kidayan-dayan sa mahigmatang ang kalanggaman. Nga nanagawi patulong sa pagsalop sa kahapuno. Okay na buhi sa makasus sa kagatno. Nga kay anod-anod sa bulog ni mga luha. Way kinutuban, way hunong ang niyang gidul. Sakiton man inig silak sa adlaw, sa sayo sa kabuntago. Masutong pa ang katahong manikalibutan. Kidayan-dayan sa nahikmatang akalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran ug mupadulong sa pagsalop sa kahapuno.